Musugot ba mo nga mapariha mo kabuot sa mga bata? Kamong mga dagko, musugot mo nga pariha mo kabuot sa bata o dili? Kinsay musugot sa kamot? Kanang wa mo pataas padong na nas impierno. Ngano man, giklaro ni Jesus pagsulti nga ang langit iya sa mga bata og niadtong sama sa mga bata. Mao na tinumduman nato ha. Ang langit iya sa mga bata og sama niya og kanila nga sama og mga bata. Mao na si Santo Niño atong gidebosyonan isip hari kay matud pa sa unang pagbasa nga kining bataa nga mohatag og kahayag sa nangitngitan nga kalibutan, tawgo ni siya og maalamong magtatambag, Dios nga gamhanan, walay katapusang amahan, prinsipis pakigdait. Kining upat nga gihisgutan dinhi makit-an ni nato sa bata, maalamong magtatambag. Unsaon man ta pagtambag sa bata, kana bitang inig-smile sa bata, nya nag-away ang mama o papa, niya ang bata nga 1-year-old mo smile sa mama, bisag nagkusmod ang naong sa mama, gitambagan as bata, smile sa diha maoy, mo smile dayon. Anong di man mo mutingog? Sakto ba? Niya Dios nga gamhanan. Unsa man ang gamhanan? Why dili mahimo niya? Tanawa ng bata, inighilak, di ba, kabuang ginag kisi-kisi ang mga ginikanan og buhat og unsay iyang buhaton aron gyud maatiman dayon ang bata, matuman gyud ang iyang gusto. Mao na ang bata. Nya dayon walay katapusang amahan. Kining pagkaamahan naghatag na og signal nga ang kinabuhi maogyoy atimanon. Muna kanang bata di gid na mudagmal og kinabuhi. Ang bata kanunay ginang nagmahal sa kinabuhi. Nya giunsa nila pagmahal ang kinabuhi ng bata? Saman di gid na sila magdinumtanay. Way bata nga nagdinumtanay, pero ang mga ginikanan hapit na wa na magtinagdanay. Pero ang mga bata, oy, sige ra gyud na. Dihay nag-away nga ginikanan tungod kay ang ilang anak nagsukmagay, mga tag 3 years old, 4 years old nga bata, sukmagay, nidugo ang ilong sa usa, gilabanan sa papa, hapak sa tong nakapadugo sa ilong, ni ambak sa tong amahan, gihapak sad ang amahan, gasukmagay ng duhab, gubot na kaistanan, purti na yung gubuta, away na siya, gitay na, ang ginikanan, sigig away, sigyaw-yaw, dangtag mga pilaka minutos, ang bata nga nagsukmagay dito sa dapli, nagduwa na sad, pero ang ginikanan, wap ang magtiwas og away. Ang mga bata dito nagduwa og balik. Gilingay mong tupad ing na ganahan kang makigduwaan ng nangaway nimo, ing na kano. Kamong mga asawa, ganahan mo makig-shopping sa kabit sa inyong bana? Shopping mo, mag-window shopping mo? Ha? Kamong mga bana, ganahan mo makikuyog, tanaw, sinulog, Mardi Gras sa ex sa inyong asawa? Ha? Nya labi nagasige pa na silang tiksanay? Ha? Ganahan mo? Oy, buangon na ba sa ni mga asawang uban karon? Mao na, prinsipe siya sa pakigdait ang bata. Kitang mga dagko, giagdata, nga mahimo unta tang liwat sa bata, kay dili ta maliwat sa bata di ta ka maintain sa atong pagkabalaan.
Ang bata ragi balaan. Kang ano man ang imong malagi ng ipagawas pader, basta maghilak ang bata, magsagit-sagit ang bata dinhi sa sulod. Mao nay tinuod nga pagmahal sa bata. Kana bang di nimo siya pugnan unsay iyang buhaton. Para na, dadon nimo atos gawas. Nya adto nimo pasagit-sagiton. Makahoy ko nagsagit dito. Dini maikog man ka kay magsige nagsagit imo man ang tapin-an ang baba. Anaom na nimo di imong gipugnan. Di ba? Dadaan ato gawas. Dito pa siyagita. Okay kayo. Di man na magpili ang bata o asang lugar siya mo siyagit. Basta lang makasyagit siya, maka-express siya. Di man na pareha natong dagko nga magpili man tag lugar, pero kanang bata di na magpili. Mudaga na siya. Dini, mudagan siya na. Dadon na ni mos gawas, lingaw ra gyapon nagdagan. Ayaw pugni. Ayaw sigihig badlong. Labaw tanan, ayaw gid intaw kusiya ang bata aron lang mohilom. Narbay uban nyo din, tapin anay, bata, sige tawag anap, lugdot-lugnot, hangtod yun, kusion. Hinayog kusi. Nya inighilak, pahilomon. Libog na lang bata. Nya inyo pag yung ilad-ilaron nga, masuko ra ba ng pari? Pari, suko ra ba ng pari? Hilom, suko ra ba ng pari? Padersiano ba yan? Suko ba yan? Kisay gaingon masuko kus bata. Di ay. Niya og laki inyong anak, inyo pag yung ilad-ilaron, manuli ra ba ng espada? Manuli ra ba? Manuli. Ang bata ito, hikap-hikap. Kusmot ignaw ang bata magtanaw sa pari. Muna iniging sa pari, bless dom, lolo manuli ini. Kamo anay nakaingon, iya man sultihag bakak ng bata, sultihin as tinuod, ing nani atas misa, ayaw pagsaba kay para di sila madisturbo. Nya mo saba gyapon, sige mangadto sa atas gawas kay mag-enjoy ta. Ana. Mingon bata, basta magsaba-saba di ay ari di ay sa gawas. Makat-o na siya. Nya kung dili magsaba-saba adto di ay sa sulod. Di ba? Mao ra man ang simbaha god. Sud og sa gawas. Para to dito sa mga sabaan, ang dinhi para sa mga formal. Di ba? Kamao na silang mupahilona ba? Ana. Ang bata, balaan. Mao na si Santo Niño, balaang bata. Diri sa ato sang ibanghel sa ikaduhang pagbasa, gibutang diri nga kitang tanan, gipili na sa Dios aron mahimong balaan og way sala sa iyang atubangan pinaagi ni Kristo. Pasabot, kitang tanan giauhag nga mosunod ni Kristo. Gilingay mong tupad. Ing nabalaan ka? Na. Lingi abay, nabalaan na ka? Pasabot, way sala. Nakasahat ang tanan. Kanus aman ta mawadaan og sala kon mosunod na ta ni Kristo og mo kuyog na taniya. Muna ka nang atong isa-isas kamot kanamo maluoy kaunta kanimo nang ilaba. Wa gid nay bili basta dili ta mosunod niya. Unsa man ang pulong nang ilaba? Sabot mo na. Ha? Nang ilaba. Wa sa ko ka sabot ana. Nga kanimo nangamuyo, kanimo nagampo, pero poetic na siya nga term, nga naghapa sa imong atubangan, sa tumang pagampo, sa tumang kamapaubsanon, nangilaba. Di lang ordinaryong ampo, mapaubsanong pagampo. Nya kung mapaubsanong pagampo, mosunod ka sa tao nga imong giampuan. Mutuman ka sa iyang gusto, dili magsupak-supak. Dinhi karon pagsuod ninyo, kinsay wa gyud mosupak sa asyirit, taas ang kamot. Congratulations, pwede na mo malangit. Sa ato pa kanang ubang wa mo isa, kamoy kabuot asa mo lingkod. Peligro na mo sa impyerno. Bitaw, nisimba kas Ginoo, kanang naa dias pultahan, inigsod pa lang nimo, mauna na sila ang
presensyas Ginoo nga misulti nimo unsay buhaton. Nya imong supakon, nya nisimba kuno kas Ginoo, nya mosupak. Sige kag pangayog kwartas Ginoo, nya imo ra ding ipakolor sa imong buhok. Imo ra ding ipaputi sa imong naong. Imo ra ding ipalit og kondom og pills. Imo ra ding ipalaygit. Grabe, no? Ngayo kas Ginoo nga makatrabaho ka aron na kay sweldo, nya imong gi 5-6 ang imong sweldo. Imbis imong itabang sa imong silingan, imo na noong gipangwarta ang imong silingan nga nagkalisod-lisod. Ngandoy kang maka-abroad, hikap yung kastanan nga mga milagroso nga mga imahin, mga lugar nga milagroso, adto yung ka para maka-abroad lang. Pagka-abroad na nimo, daghan na kay kwarta, gikural naman hinoon nimong agiana sa inyong silingan. Naidaghan na. Anda, hilom lagi mo. Sige kag pangandoy, nga makatrabaho ka, makapasar imong anak sa board exam, pagkapasar na, hangtod karon, wa pa jud ka mo palit og slot. Sige lang po ka pangandoy, makapalit na sa kong sakyanan, kapalit kong kuan, wag yun maghuna-huna, palit kong slot, kay para sa nis akong pag-ampo o pasalamat sa Ginoo. No, di ba? Pero salamat sa namalit og slot, ha? Atong pakpakan ang tanang namalit og slot. Salamat kayo. Gilingi ay mong tupad, katapusang lingi, sultihi siya, ing na sa ngalan ni Santo Niño, higugmaon ti ka, hangtod ko mamatay. Sige, ing na. Sina sa ngalan ni Santo Niño, higugmaon ti ka, hangtod ko mamatay. Nga moingon din na imong tupad, hinaot paunta. Sige na, anindog na ta, mga naghigugmaay.